tanit pastalan tatalang tanong sa bayo na puno kuwaga Ano pagak? Pengor din pag mga artuyak. Pengor din pala mga tuyak. Natakot naman tihot natin kamo. Rolling. Action. Pengor din pala mga tuyak. Cut. Damdama gadget tao di sumbata. Rolling. Action. damdama kita ako di sinong batak lalaki di batak Cut. Gue cek pengen betul sunan niya na. Nagalit ko ng puto anak puto. Apan dito oy. Naon di ba kini may lano mapan dito oy. Okay. Rolling. Action. Anong oras di ba kini may lano mapan dito oy. Cut. Bahala ka mo ito na. Anong direct? Rolling. Action. bahala ka mo dito na Cut. Sigurado pagsasawan na kadya eh. Sigurado pagsaw-sawan na kagay. Rolling. Action. Yan. Sigurado pagsaw-sawan na kagay. Cut. Kusong bata man no pagsasawan na ka. isang bata man o pagsasawan na kansag salatado pa check Rolling. Action. isang bata man o pagsasawan na kansag Cut. Papakamot sa ulo sa bako. Senator lang. Kamot lang. Tapos Andre. deliver. Awan. Rolling. Action. Cut. Isunod na pala ito itimbrek kanyam. Rolling. Camera sih. yeah. Rolling. Action. isang orod na paanak dito ito timbrik kanyam Cut. Asjiya. Iya. ang aming apos na alamid ko Pagbiling ako ma. Rolling. Action. Casteya. Cut. Wow, ini sungap pasung Adam di suna. Nya direct. Wow, ini sungap pasung Adam suna. Pasung Adam di suna. Pasong Adam semua. Kanon sih. Rolling. Action. wow isang nga pangusada pasungada Pasung Adam. naglaga iya Rolling. Action. wow iso pasungadam suna Cut. Thank you Andres ha. Uri kas kasanod na malasakit mo kanya. Tingin sa camera. Ikaw malitak mo na mga. Rolling. Ito makikita. Okay. Rolling. Action. Thank you Andres Uray kaskasano. Damala sakit mo kanyak. Cut. Andres. Una, what are friends to ko naman. Nya? What are friends to ko naman. Ayun gayam, baak kadwa nagto jay barangay ah. kuna watal pensar to naman yung kaya kadwa anak di barangay no pa Rolling. Action. kuna watal pensar to naman yung kaya ba kadwa anak to mapan di barangay ah Cut. Pay man eh. Apor. pay man eh sinukat ay bisagan Rolling. Action. ampay man ay Cut. Basta dito pa barangay ka. Sinaw. basta tay pa barangay ka ora di sa tatay kalsada Okay. Rolling. Action. ay basta dati pa barangay ka Cut. Sino man ti kariri mo niya. Sagura. Sige. Rolling. Action. sino man ti kagura mo niya Cut. Basta kadwa na klatan. Okay, maris ka. Di pa. Okay, kung nagsarang di ko na. Dua kami napakasan sa 2 meet nga sa boy. Tapos, Okay lang sa'yo ko, di ba? okay. Tapos solo ng Ton Andres eh. Masih ko ba sikat da sa ikrap
Okay, diyan ka lang. Basta kadwa na lata. Sige lang. Rolling. Uy, lang. Doon ka lang manak. Hindi, tinatago kita eh. Diyan, nakita ka na dyan. Guys, balik ka na lang down. Balik ka na lang down. Dayo. Dahil. Mapalingak mo lasaw na dyan doon. Lumuni po. Okay, rolling. Action. Basta kadwa na lata. Okay. Cut. Dalit ka alisan. Say hi. Pero tigawid na kaon. Ay diyan ba? Kung adam mo na ila, ano na din kayat nga kabit takan tislog. Sige, gawin ako. Ay baka. Kung alam ni Mayla. Alam ni Mayla. Hindi ka mabitakan tayo vlog. Rolling. Action. Siguro, gawin ako. Ay baga ka, pasungatan ni Mayla. Nuwatin kayo mabitakan titlog. Cut. Lagi ko. Ulit. Nakakatawa. May katawa ka ron. Sayang. Take two. Unexpected. Tawa mo ito. Uy. Ito na may pistol sa tayo. Saan ba nakita ka? Nakatakder saan pa eh. Hindi pa, nakita. Kasta. Kasta ni. Ay, baba. Eh, nakasta ni. Ingat ako. Kasta. Siguro, ay mo na lang. Siguro, nagawid ako. Okay. Rolling. Action. Siguro, gawin ako. Oh, ay baga ka, pasungatan ni Mayla. Nuwatin kayo mabitakan titlog. Cut. Dito ka tayo. Ada malah sakit na ba